Ja guys, kay ulit maglamaw ang mga person, naglaag na pud mi kay maglamaw na pud mi. Lamaw na pud mi, guys. Nagdaan mi, guys, daan niya. Ice o condense. Kay maglamaw na pud ang mga kapersonan. Ang mga kauban to na nanguna na. Kuya Gael, kay di man mukujog. Kinkin. Ay, porsinas na. Ang kuwas kinkin nila. Kanang porsinas, guys. Tambaw na si Jas. Up, up. Tara ko, lakaw. Uy, sus, Ginoo. Antay pa kan dyan yung anak. Guys, lakin-kin to ah. Guys, pakitaan mo na mas kuan among swimming pool daris Bohol. Mao na among swimming pool. Manungag ni day di. Mao na among swimming pool. Oh, to na naguna-una na si Sagsaom. Am na day mo na atang swimming pool day. Kim. Lapo ko na. Oh. Hindi ni. Dana oh. Kimi. Tagay ko ginog ha. Nakas ibabaw lis. Hapang iduno dare. King kin. Ajo na na patumoy-tumoy king king. Ambak king king ambak ambak. Amang ka ay patungod eh ha. Uy, hindi na, makakabuot naman pag kumoy. Di mo, daghan. Daghan kabuoton na guys. Oh. Makakabuoton sila, tapod. Ang sa ko, guys. Ha? Inom ka di. Nga, no, pring isa. Sayang. May klaro, miss Coco. Daeton man di ay. Oh, catcher. Daot man na isang gitsa. Ana. Kuan tong ice. Wala rin, namaligsa. Anam na kuskus kay guys, makuan tong ice, matugnaw. Wala ba ice? Karon na ini kuan. Namin ka pamalig ja. Nagkuskus day. Ha, dali. Maligya pa nila. Darata, dali, tagkuskuson. Trisi ko na din. Laki ng korta na. Hi, Teresa Kabordin. Mba, ah, nagkuan mo? Balik Japon mo? Magbunta ko to. Ah, Dundun naman namo. mga to. Mas Papa Gabriel kay nangabot ra. Hop. Let's try. Andala. Ay, dahil darata magkuskos. Batang tong ice daan. Oh, to na lagi. Yan, busog na. Moy. Oh, dyan na. Hop. Hop. Uy. Kuha pa. Papa Gabriel pa ikuha. Wala tara. Mga lata na siya, no? Kamas kuan. Magic, ah, Jericho. Boghara, namugha ko kahoy. Oh. Dara pa, ngarang ibawog kay ron ngarang bayulit ya. Oh. Ako ibawog, ikaw kabut. Tasa tasa ang bawgon. Ikti na. Talabit tabi sa tuko. Tumputuon ba? Tadto to ah, ubos. Tamis to. Kani okay ra sa kay na naman ni condense. Dapat pa. Da sa. Hehe. Okay. Buhi na buhi na day. Buhi na. Nabalik, grabe. Kani? Mo ni. So sayang nga nga banggi uy. Balik, lagi balik. Ah, nga bagat man kaadyo. Ako muna yung hadlok kami to. Mo ni hadlok ba? Ay patumoy mo ha. Magkuskus na mi. Tanpo oy. Kuya lagi ng tabuan. Panugnaw ko pagkaudto. Na guys. Oh. Lami ah, oy. Alang sunod si Jetro. Ditloy, hindi na mananap diha loy. Kubo, nakaupo na ba yun kanina? Ay la, dito alis ya. Kapatoy na no? Kung sa kanan Uy, oh, guys, uy, humok. Kaya pang gamay kang lugi nila. Dingin patoy kayo, mahal man. Dito na kuan da please. Kapa grabe. Agbegar bida ag mga hak-hak. Ganito, ubos pet. Oh. Naunsa man ning hak naglibot-libot ang lagi pangpa ag uban ba? 500 libre. Kana na si Jaka rong pino ba. Di ka jud nga kanon. Aram bida Man sa lagi mo nag gahakbong. Di nag-abis. kuan man igi sa Kuan libot. naglibre pamahaw paniudto panihapon. Mentos pod. Ag saka hinuglubing arang kahaga. Pila? Paniudto ra mo igi. Sus, tas lagi nagkahapon. Pari mo ra sa kaslugi. Pareho ra. Mas labaw pa ang ani kay pamahaw, libre, paniudto. Lami day no. Ano yung pinanga duga naman si Jan ho. Kuan. Ako di ka. Na guys, binayong nagilahang kay Mito. Ah, grabe isa ka bayong nga kay Mito. Na guys. Kinkin mo itiguan dawat. Dito sa ibabaw. Ah. Ah, Tang manghod to. Dito, dito. Sa may nanak ka. Bati mo eh. Dito. Ang karing bayong mo, di na isang at. Ah, puno na magbayong. Ah, wala di ay na. Di, oh, di pa mo lagbuhan sa kadiha. Lockdown na kag. Lockdown sa kag balit kay mito. kami sawa na mo. Butangan na natog condense. Hap, tangi kuan guys. I halo halo. Di uy. Nga nga kuan man ay na may ay sa ilahom. Mura sa kuan. Bukan pa nga suka na man ay nagtok at sa balan. Asa dapit ay. Ito. Uy, dito, dito. Mia, uy. Mamahalon kita, maging. Mamahalon mo ko lang pa. Ay, ko pa. Sino ka man? Sa pabugnawon kay Arong lami kan anaw. Nakabuot, nakabuot ang lumko na lang. Excited na skin kay na si Kuya Gal, di man mo kujog. Kumbates moy moy yo moy. Kumbate moy. Mga taro na to og iba. Anak ni. Sakto ra ba? Sakto ra? Sabi? Sakto ra ba o? Pwede. Mga Lalo. Yan na lang. Dahil na. Lamaw, guys. Lamaw tanin jo kay Mito. Oh, lami sa lamaw. Tabang mo, Day. Rones Gabriel, mangilag og lata. Hilig taglata. Lata. Lata, be. Hukad ako ra. Balik kay mo daw eh. Si Zaray hukad kay sabaw ra man na isa nga kwaon. Ko dali nako. Raday. Day, biraday. Tag-tag sa Gabriel ko ah, higup sa sabaw. Uy. Oh, dali sa kabayong kay Mito. Tagapad. Kaya, dugayan. Ano ha, bajulit. Uy, lami ah. Masabaw naman. Bajulit. Mo na mamukaw ni Along makadlawon mo. Lu. Wala manawag na dasangan. Bikas babaw nga to ubos. Ito lipot na. Karawan ay wan nagamit na ron. Lami ah. Tubig. Tao dito. Guys, mga antag bull cake. Bull cake, bull cake. Nan ganis manong gani hagikan. Diya ka ripod. Gibuhatan man ang Patatas. manong. Lamisa, abuhan. Nga Lantay. sopas. Kanang kanang ko rin ba? Ang skin cream oh. Sa bull cake. Kaya ko dahil sa kada. Nga naman. Bull cake. Pani pa. Ah, ah, para mo kung. Ito pa mo sa kunonon. Wala mo lipstick guys. Kanin bull cake. Umi. Ma. Awa. Sumot ang kiring. Ano nila? Der mo aki. Pagdala laban mo. Magmano. Kuan ka ng lamaw. Ko baga nga. Ang mga sopas ko kag matoy naman tayo. Dito kay ra kabugnaw ka dito. Oh, nadagko pa yung sopas karon kag matoy na kado. Ara kabugnaw lagi dito. Mo na sa saag lugar sa Kayawaan. Wa ko kay guys kung anong Kayawaan ag giingan aw gihingandan ng lugar. Ah. Kayawaan may ilang gihingandan ng lugar wa ko kay baw. Mga tanak ko unja. Nindot si Zao pwede mo sakaan na na. Ito. Muha miskin kinog iba. Na may iba dari. Iba. Ah, hinluag lang ko ana bay ina. Wa jay kasagbot-sagbot. May bunga? Ay, may bunga. Sabi kong may bunga. Wa may bunga. Di ay. Ito ay babaw. Ito ah. Takin. May bunga guys na. Panangit sa punuan. Tayo. Nasa ipagpanangin? Pachak ako. Paghinay ha. Ah, panabi ha. Tabi. Nga doon sa aming bunga. Bunga po ni sana. Tapi gamatoy di ah. Padung na sa mahim bunga. Inig bunga jud ni arlamian na tanawon. Tugo na punuan hanto dari. Muna si Iba. Ako ko. Oh, sa nga day? Ibat adan. Iba. Ibat. Si Iba, uyab ni Adan. Si Iba, uyan ni Idan. Ayaw sa kanang ha. Ah, sige. Ha ha. Ay, kan una. Natoy mo sa lupin ay gagmay na alamin ang gagmay kay butang asin. Lamin sa ko nagkuan asin nga nagmatoy. Uy, naday pa nito rin. Ah, natumba nimo. Ano na? Gumatoy ka zo. Gumay eh. Ano, batin-batin pa man kin. Ayaw na kin. Luoy. Napa isa na dako-dako. Na dako-dako. Ano po? Wag ka aslam no. Ang bin... Mo ni say. Mo ni say iba guys kanina. Mo ni iba. May nga na ko gawin ba? Iba. Hinay. Gilid ko nang. Sige, dali. Kanakin, kanakin. Tagay ko yan. Tunga to. Ano man? Lamiya ka dyan. Lima. Aras lima. Ako, ako. Mura magdi-aslim. Aslam sila kay iba man na. Oy. Pag naskinkin og kakao. Wa ka kita no. Oh. Tanaw sa pagtanaw. Layo gani, atita. Dito bisa niya dagang bunga. Kakao day. Na, dito ang punuan. Kakao na pud. Kakao na pa ikat-kat ni Kinkin. Da da, kanta-kanta ko dani. Da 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 da. Na. Okay. Uy. Kompetensya na ni Wa, dyan. Basta nga ni, way kompetensya. Urot-urot sa kanta na, no? Dari na po mis kaimitong. Arang ka cute oh, punuan. Tanaw guys. Arang ka cute po ning kaimituhan eh. Oh. Ha? Arang gagmaan sa magbunga, mura mag itlog sa kamo. Hinay. Kuya, wa uy, gagmaan sa din no. Gagmay. Dara ka kaukin. Ay, saro man kay mito ah. Gagmay ya. Kadagto ah. Yes. Dong baka. Aran. May isa ko no. Ito din ba? Oh guys. Na ana na hinog na. Awa na, ni ma na na. Ang cute kazo. Kami isa matlawin. Ang tamis di ay. Tamis day. Tamit gagmay. Ang gamatoy. Balo. Ito to isang putol. Nangita pun mong butang na pay butang na rin harang na bua. Na pay butang. Pinambag. Pay sambag na pay lumbo, na pay lumboy. Ah, grabe prutas mo na pay sauce. Naglub naglibot rag prutas dari. Nagkaag mangga oy. Na. Nagka. Oh. Hala. Grabing mangga ha, grabe nagka ah. Ano na? Nagka. Chinese Carabao, Chinese Carabao. Ha? Aran daka ada dakin ngeteng kan angkin. Daka as mangga oy. Na guys. Grabing nagka mangga ha. Uy, dapo ra ba ng mangga ha? Ha? Daga, daga. Ah. Pork ting mangga bunga po ni day no. Ah, ani ta dani manguan. Ha? Aran lamia siguro niya mutukad ba da no? Ina. Ah. Violet. Na guys, violet. Oh. Ano man dahil ang violet tari. Ako. Uwan na. Uwan na ka dyan. Thank you, Lord. Mo itong grabing alimuta. Kan bunak man di ay uwan. Uli nag mga laagan. Okay, guys. Muli nami. Naman yung panguhag ka imito. Nakalamaw namin. Sa tope ang magida.